and Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong yung kasing-kasing na nagtago niya ng dugan ng malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbaho ako. Lipay ako. Kasilag Style! Di kasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag mo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Ilyong, ginaingon, nga dili kini maayo nga magbudhi ka sa binuhat nga imong gida sa altar sa minyoon. Kay dunay Ginuong nagtan-aw sa ibabaw. Busa, kinahanglan gyud nga magbinuotan kita sa atong pagpakabuhi ining kalibutan. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo nga mahikalimtan. Dool na ko sa karsada. Mayong tala ko makasakay din kong taksi. Aron maabutin ko sa tapit nga gikasabutan mo ni Marisipa. Ay, gimingaw na niya kong Mari. Uy! Marie. Mau ba? O lagi, Marie. Ay, nagduda na akong asawa nga may babae ko nga gikabuangan. O ang nakaparatra ba kay nagduda siya nga ikaw ang akong kabit. Unsa? May pagduda na siya nato, pre? O lagi na. Bosa, Marie. Mangita kitag paagi nga mawa ang iyang pagduda na to. Ay, ko anay. May binuhit man nga butakal, pre. Ingon ini atong buhaton. Ha? Unsa man, Marie, ha? Unsa? Unsa? Magpalita og dako nga baboy nga bayi? O day, para himuon na tong anay. Maayo sa biya na. Makadato ba yun ng magbuitag anay? Pero nang kumari nato diha ba ay? Si ko ang ba? Si Sipa, kumarin Sipa ba? Nakwartahan ng animal, uy. Tungod sa pagbuhi niya butakal nga. Duha na kabuk iyang gibuhi. Ug may anay mapuguno na siya. Siya bitaw ang akong gisunod eh. Siya. Okay. Huwag man siya maglisod. Tungod sa iyang pagpahabal sa iyang baboy. Lala, sige. Pero sa mata magpalit og dako nga baboy nga bayi. Ha, Ilyong? Kanus
Nindot rin babuyang atong napalit na yun. Kayo, hinsog. Nindot yung himuong anay. O, bitaw? Ogma. Ako din pabalan, day. Ando ka ni pabalan silang marisipa. Ha? Dili ko ba sagot ka ato nung pabalan, uy? Oh, day. Ato di ka dito, aron makalugar mo. Ha? Uy, day. Saan tawa itong loko ni mo ngayon? Kung magambit mo gani ko, o di ka ko walang marisipa. Uy, Basta kay dili ko musugot nga adto ka dito magpahabal. Kung adto ka magani dito, mukuyog ko para masiguro gyud nako nga baboy ra gihabalan. day, Alice. Nana, naday Alice. Nahabalan niya itong baboy sa butakal ni Marisipa. Ay, dali ra unya kay nang mamablos ang inyong baboy Mari Alice. Kay higig ko kini akong butakal. Dali ra kay mamablos ang anay nga iyang mahabalan. Oh, mao ba Marisipa? Pero dili ko mo kumpiyansa ini akong bana kun mao na ni magpahabal. Mukuyog gyud ko. Kay kuya na ay. Kuya, kung dili unya ang baboy ang maghabal. Kay ako ra ba Mari? Na mupatay ra ba gyud ko? Mari. Day. Day, samtaong ka, uy. Huwag ko makauyon si mong sinutihan ni Marisipa ganina. Murang-murang kag dunay bati nga ipasabot sa imong sinutihan. Awas maayo na makasabot siya nga nagduda ko ninyo nga may relasyon mo. Pita sa taon, uy. Kisa ang bali mo ba? Ang nagsulti mo, anak? Kisa? Mga tada ka si Kinsa? Si Pedro nga imo ra kang amigo. Usa? Si Pedro? Tumo na ng istorya, uy. Sukot yung siya na ako, nga. Ako ang imong gisugot, ug dili siya. Aw ako noon, dili man ko dali patuhuon. Pero oras nga masakpan ta mo. Oh. Dili ka lang gid unya magbahay. Timan-i ka na ilyong. Bida sa di mo ba'y Pedro, uy. Manghilabot man kas kinabuhi sa laing tao. Dauton mo ko ni mong gantos kong asawa. Suman, nasuko ka? Nga ako'y gisugot o gipakasla ni Alice, ha? Nasayop ka ba eh? Sayop ka? Pedro. Gidawat na ako nga dili ako'y makaangkon sa gugma ni Alice. Pero naluoy lang ko niya. Kaya mo siyang giluiban. Ha? Pasiluib ka. Pasidanaan ka lang ka, ha? Hunong na sa imong pagpanghilabot sa among pagpuyo. Kaya wag kay labot kung maunsa mi. Uy, laway mo. Hoy, Chokok, naluoy lang si Pedro ni Alice nga imong gibudhian. Minyo ka na. Huwa na kay katungod nga magkisilawa sa lain. Kay dako ka ng sado. Ambot mo sa Marisipa tayo, uy. Hindi man ko makabuwag niya, uy. May kay muda ibabaw sa kamo, uy. Oh, Grabe. natural nga suwito yun na si nga anang mga buta. Kay doon na good na siya butakal. Sige na siya tanaw kung makaturjak na iyang butakal. Nangita mo gali nagbarinahon, ha? Atay. Busa ikaw. Ayaw pa daas tama, do. Buwagi na sipa. Tay. Pero, score lang ko kausa. Makikita ko niya, tay. Sa katapusan nga higayon.
mukuyog si Marie Alice nga nagpahabal, pre. Tuas buhol ba rin? Kay namatay ang parinti. Da, Mayra. Alo, eh. Busa, higayon na to rin. Higayon to. Ah, sige, kung mao, tana sa sud sa kumbahay, pre. Human na maghabal ang mga baboy, biyaan sa nato sila. Tanan na, atuto sa to. Tana Marie. Ingo ka na ko, Ilyong! Yung atong baboy, may mong pahabalan din silang marinsita. Ikaw man lagi ang mihapal! Ano nakabuhat man mo ini na ako, Insa? Mari, pasailuan ko, Mari, please. Pasailuan tao ko, Mari. Love you, si mo na! Sa ilo ako ni Alice. Di na ko busap. Dili na day. Gibiyaan gyud ko sa kong asawa. Humami ni mas takpisi, marisipang nga nagduwa og kayo. Ug maunli akong nahibaw-an nga nagtaban sila si Bay Pedro. Magdo mga kasama ang kaagi ni Ilyong dinhi nga atong tulumano. What's the style? Nagtaban is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni Terdy Adrocan, spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit kanato sa RMN Drama.